Ugad ay ha. Sharog mauga pa ko ani. Uy, nagunsa naman po ka diya. Ano ni Suod naman po ka diya? Di ba anak nga uga ko? Hindi naglumos ko sa tubig. Uy, bahala ka diya. Pag lumos lagi mo, uwagon kay kanda ko. Pre, basa na kay ko pre. Basa pa ko bi. Lami, agid ni mo, Mads, oy. Uy, unsa man na? Mauna, kay di ko ni mapanaon. Kakumpare na lang ko nagpana. Babe. Uy, sa mukha naman, kikapoy ko ba? Babe, wala na ko'y panty. Sige. Ay, kabala ka. Magpalit na taog ma. Babe, ba, dili na. Kaslo ni mo, oy. Uy, ambot ni mo, eh. Kapoy ko. Wisit. Kasula ni, oy. Naunsa naman po na ka diya, ay. Mauta na pagyud ka. Sige ra kog hangyo ni mo gabi eh. Eh, gahiya gulo ni mo, oy. Gingan man ti kagikapoy ko. Ako ra may mo drive. Muhigda ra man ka. Eh, kapila man takihingan, babe. Nga dili ni mo tindog. Basta wako'y kusog. Tigyod, wag yung kay pulos na pagkabana. Di ka kabalo mo palipay sa kuha. Ila na ko kabulan way dilig-dilig. Pero tinining ugaha ako ah. Mao na. Miling na bito ka paligoong ka, di ka maligo. Nya karon, masuko kang nauga na ka. Ay uga day ha. Tataw na to ne. Pasalamat to juga kay di ko uwagan. Ugad ay ha. Makita gyud na imong gusto ron maglumos ko sa tubig. Ugad ay ha. Sharog mauga pa ko ani. Uy, nagunsa naman po ka diya. Ano ni Suod naman po ka diya? Di ba anak nga uga ko? Hindi naglumos ko sa tubig. Uy, bahala ka diya. Pag lumos lagi mo, uwagon kay kanda ko. Wag di pulos na pagkabana oh. Makikita ko ni Paribe. Na naguro rin si Pari. Mads? Pre, basa na kay ko pre. Basa pa ko bi. Lami, agid ni mo, Mads, oy. Wa man kaya mong bana. Akong bana? Wa to'y pakis ako ah. Maunang sa imuharak ko. Aw, kini kay basa-basa. Mads, salamat kayo ha. Nakaraos ra gyud. Ay way problema pads. Basta ingnar akong uga na ka ha. Kay bason ti ka. Hoy! Unsa man na? Patay pads. Naay mong pare. Oh shit, Pre, not good. gitugnaw man gud si Marie. Gipainitan ra nako. Mo ba? Panugnawon jud karon. Ug maigo ka sang kumo. Mauna. Kay di ko ni mapanaon. Kakumpare na lang ko nagpana. Tuwaan ni mo, oy.